Patay ang siyam ka mga individual human mahulog ang gisakyang mini dump truck sa pangpang sa barangay Kalamtukan, Bayawan City, Negros Oriental. Dead on arrival sa Kalumbuyan Primary Community Hospital ang mga biktima nga mga empleyado sa Bayawan City LGU, apil na ang driver sa dump truck. Base sa investigasyon, ang dump truck adunay karga nga 5 ka mga crude oil gawas sa mga biktima. Dihang padulhog na ang truck, nawad-an matud pa og kontrol ang driver, hinungdan nga milahos kini sa pangpang. Sa kataas sa gihagbungan ni ini, maayong pagkapiyapi sa dump truck. Gisuwayan pa si GMA-RTV Balitang Bisdak nga makuha ang habig sa Bayawan City LGU kabahin sa maong insidente. Based on initial investigation, no, na the dump truck no overshoot no while they are traversing no, the downward slope of Barangay Kaluntukan. There were 9 confirmed dead, sir. No, lahat ng mga nakasakay doon po sa truck, sir.